Ina, masakitin si Kiko yan. Kaya na pa ini si Makit. Na, amo na sana pag bola-bola niyo pag basketball niyo yan. Kana si makit si kiniw yan. May tagad sumakit bang magdawra ka na magtubari magyaw akawan sim bola. Ambok bola rin pag akawan niyo. Ta, sambong ka. May tagad mga sambong ka. Na, Ay na, magsambong-sambong na kako. Sambong-sambong na ka, ha? Sambong-sambong na ka. Pasala sa si pag basketball mo, pag bola mo yan. Kana si makit si mo. ina, masakitin mata ko. Grabe, kaya na pa ini masakit. Naunubaha ini, pag kayo manunubaha ini. Napasal sa si pag cellphone nyo yan. Doon na ka mga cellphone yan nagdurog-lag. Sa lokal sin cellphone yan buhi. Doon na dyan mata nyo nag-ato na cellphone yan. Nagkukudo-kudo, nagpipisol-pisol, nagpapahid-pahid sin cellphone yan. Kaya saan si makitin mata nyo yan. Nagkasalan sin nag-cellphone na dyan kamay na. Pag-usbi ako sa makitin mata nyo, marika mo kakoy pa may ubat. Na pag cellphone na dyan ka rin doon. Kaulihan na sanin mata nyo sin cellphone yan. Nag-cellphone na dyan ka. Muna sanin makabutas sin mata nyo yan. Pasal si pag cellphone nyo yan. Ina, masakit tinuko. Grabe, may tawa ini, naunubaha ini. Sobrang sakit tinuko yan. Namay tayo sa makitin o niyo. Pag magbati ka mamarasuan na. Mga sigang putagduan na. Matog ka mo sin temprano pa. Magbati mga sigang putagduan na si matasuan. Kanasan sa makitin o niyo. Tapos magpisok, magtog na dyan ka mo. Long nyo rin makasakit o sobra tog. Kapag pisok na dyan ka mo, na ka mo kumaon. Kan sobra sa kamay na pagtukan niyo yan. Pisok na dyan ka mo. Mga lisuan.